Hi guys, ako dahil si Giovanni Elnas. Kasi nakalimot naman sa akong naong kay Dugay na kitang video. Kana, ako na, delete mo kanina. Sorry kayo kay wala na tayo upload kayo. Kuan ko depression na tong mga niaging mga panahon. Di basta-basta rin ba, yawa kayong depression yun, pisting yawa. Noong karon nagod yapon niya. Laban ratas kinabuhi kay patakabawi sa 2022. So, ako ang inaira ang dagang nga madungog sa motor, madungog sa cellphone. Nami buhaton nga series, mo ni pinakataas nga series nga mong buhaton sa karon. Manaigon may gikan karon pizza dos kay wala man may kasugod gahapon. Gikan karon pizza dos tama na gid Pasko. Then nami duha ka goal makapalit mi og bugas isa-isa may kasako sa akong body niya ako para nami ambag sa among pamilya. Lisod kayo kay manaygon lisod kayo kay okay ra vlog. Hey, gusto lang ako ipabalo day nga kuan kay ni raw kay ni nga video gip putol-putol ra siya as in kuan. Kaya wala pa ko kabalo kun sa unsay konsepto ani nga kuan kay mahug man siya dili vlogs god. Gikan anang adlaw duha ka adlaw 2 ug 3 kay 1 may kasugod kay ulan kayo. 2 ug 3 then antod sa 25 mahulog ni siya nga daily vlogs. Mao na nga dili na ko pwede siya kuanan og edit nga kanang edit yun nga kanang gwapo ba wala na kayo voice over kay consumable siya sa editing. Mo-consume siya og taas-taas nga oras. Gabi kay alas 3 na gade ko nahuman pagputol-putol pa lang sa mga clips kay niabot siya og mga 6 hours then kani gisansan ako siya og kuan. Gisansan ako siya og bali 8 minutes. May 8 minutes siguro. Then mao to raw kayo wala gid siya mga kuan. Pure nga kuan lang. Pero manig gyapon ko sa audience sa inyo kay para ato ang mabutangan sa mga sumusunod nga video ug unsa atong pwede isaksak nga entertaining gyapon. Okay, padayon mo tanaw kay mao na ni last na lang ning kuan na to. Yawa guys, mao na gini gid. Pinihunong na mo na gini, pinakaunang. Yawa perten akong gulba asi. Yawa nagluya na ko sen. Dili na ta. Ayo, di larga. Ya atbang. Against the light agad. Dire. Mao na gini. Salamat. 1 minute down. Thank you. Thank you. Salamat. 10 seconds later. Naanamay dire sa kuan ron, balay sa kuan ante. Nami ganyan. Among gitistingan nga nani nga style nga kanang kuan ba na mag-mic ko dire sa cellphone nga nana gani nga style. Bisan pag madto ko dire, hindi yawa. bisan pag madto ko dire, madungog ra niya ang tingog. Okay kayo no, inani ba. Dako na kay mga income sa gatos na kapin. Wala pay sa ka-oras. Muna yung ganahan. Unta mabot merog bisag 500 or 1,000 lang kay mama na imong minimum 1,000 sa isa ka adlaw kay para inigabot sa Pasko nami mga 20 mil kapen. Hopefully. Alright? Mali among set up nga. Karon man tarong video ba? Karon man ako na realize nga mali among set up. Inani dapat magsugod mi og mga alas 3 or alas 4 sa hapon kay para maabtan mi og ngit-ngit dayon. Dili na kayo init kayo magsugod mi og udto peting inita. Nya mingaw kayong palibot nangatulog ang mga tao nya inigkanta nako maglanog-lanog akong tingog. Pero okay gapon kay successful man ang tirada. Di sila matag og G's 20 minimum. Namin naunaan guys, dapat magkuhan sa midaan, palit sa midaan og
kanang pampaboost sa mo ang confidence ba kay kanina. Lain si kayo mong paminsar gid kay mingawa, dili ma-hype ang mga tao, nagtanga ra mong naong nami nahuna-hunaan nga balito na mo. Okay. Nailapad baligya diri ha. Kasadyan dagat, dapit sa kahimayan, pauray ang mga kita, ang panagway nga masanagon, ulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halang dumon sa tanang Pasko, mamalipayo, bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyugan ta sa atong pagbati, atong awit tunog, atong laylayo, haron Pilay pustag ka unong mamalipayo. Sigita. Sa dyan dagaan, dapit sa kahimayan. Mali ang style ron kay amurag gyud og kaon og isaw. Di na may mo saban ni karon na ni. Narot na mo ang income ganina palit na mo lapad. Wala na mi nabilin bisag piso ning Europe og kaon og mga isaw-isaw. Na mo lang nimo kot na. Jis. The next day. Play na. Hey guys, nanas mukong dito na naman ni wa may nahuman gapon kay hubog. Ya, kuan, basta na yung mga kakulian. Dito na. Karon. Sumpay ra man ning gapon og karon nya. Mao na ni nana mi diri lang. Nagyapon mi sa onion kay bumbaran to gapon, wa man na mo nahuman. Ang style na mo ron diri nas onion. Putdo na mo na diri. Og ganahan ba mi madto ka pero ulit, pamagya putondotan dito. Okay? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Sige, thank you. Salamat. Salamat. Salamat, salamat. Salamat. Thank you. Boss. Salamat eh. May Pasko. Thank you. Salamat eh. Salamat. Thank you. Thank you. Nauwasi ha. Sige, kokong. Tura. Thank you. Salamat. Salamat eh. Thank you de. Ano ba? Lakam dis. Thank you. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Yan, balik dito. Yawa ako, nangyayaan di ako. Salamat. Thank you. Yung istorya mga lagi. Ako dahil si Kuan ana ra sige. Makitaan lang sa Facebook lagi Sige, na. promise. Makita na nimo. Sige. Ako dahil si... Sige. Sige. Dali ba? Ikaw makita. Bitaw ninyo dali. Di. Ikaw. Sige. Tabang na lang. Balag nilang ang istorya. Sige, ikaw si pangalan mo. Para mas Kuan ba? Shout out ba? So, sige. Ako, Reggie Buhayang.